Bawa pila to? Munig day club. 1,200. A few moments later. Hi guys! Hapon na. Anja. I'm very sad to tell you nga wag gadyo ko kapalit og kamera karong adlaw kay tanawar medyo kang naong mura na gadyo kog naog sigbin. Mautan na gadyo kang naong kay arang hagardan na gadyo nilibot-libot dito sa Tagbilaran hurot gadyo na nilibot ang mulo wag gadyo ko kapalit og kamera tanan gadyo out of stock sila og kananay flip screen nga kamera gilang makapalit grabe magkaak adto. Ja di man magsilbi kay nga to ja mo do ang pangbinlan. Ang pagbinlan ra sa mga number kay magpakuan ra ko magpa-text ra ko nila og naa na stock kay na kuan lagi ko naundang lagi ko og deliveries mga stock sa mga kamera sa kada adtong nanay manunuway COVID wa na sila makapada. Saan man lagi pud pagpada lagi nga lockdown man pud labi na kay gikan kunog Cebu jagi murag gisiraman ja basig kuno og kanang sunod-sunod adlaw basig ma-okay na. O magatuwat na raman ko bis ka excited ka adto ko murag kog dalud nga murag kog na broken heart murag sakit pa dis gibugas uyab parang paita pero sakit na raman jadi ami sakjanan kay naubot na nabuang na naabot na misbay sa mixon jadi ato ra na mga gamit ya mobalik pero tong na maligjag ka kay resti hilak-hilak tugkag kabuhi na hungog nakilak umangin radahan ng kuan nakahilak lang po ko kay hapit na may nagtikil kay kung ikapoy ko anja balik na tulad jod Tagbilaran pa doon magikan pabig maribuhok mo ato mira tug bagus kay aron ba kuan ang redep nang tukaran na pas kuan kabuhi ja balik lang man jud mi sa grabing kapusan na ja medyo broken hearted ko kaadto jud kay wa gadyo ko kapalit ja aron kapusa kadyo kang lawas tilo aron sakita kang tilog pinaklay ja grabing tagasa pa sa mga pila ja aron magadyang gianto jawa man gadyo. Pero sa dinaraman kay tomorrow is another day basig naana pa'y pagkakataon nga makapalit ra lagi ko sa ang dream nga camera. So guys, diyan na mi sa abatan kanang bridge kita mo datong dayda kang tatak na buhol to ah. Ay, nikid. Wah, buhol. Nasalit na just tumoy snipa wa na hinuon. Guys, nagkiilis na dahil sa nina kay ganyan na baho naming buugan kay grabe ko naman sinuro dahil grabe init na nag-iilis na. Jahay day ko ni Apple Joy sa ijang mama diya sa San Vicente Ubay. Ano sabi dito nila? Tisay. Ha? Tisay. Tisay! Uy! Dito para mandahan, narana ka. Majo! Tisay na daan. Mga nang-UGT ng kauban. Nag-UGT. Asa man sila UGT? Sa Kabuyaw. Sa mga nag-OGT diya sa Cabuyao, Laguna. Taga Dual Tech Training Center. Nga mga kabatch ni Undoy may hangin tawag na ni Ninja. Sa may mga ngan. Si Kuan, mga karadab kuno diha sa Dual Tech batch 2019. Arang kapo dyan magod na, marano kong na, okay. Wala ta, magkadugang daw. A few moments later. Oh guys, dyan namin iabot na miss ko na nagkaangla ko na tari. Sige, li, na gawas na ito, bisag na ikag. Ikaw. Agree. Pagpila na. Dito na lang maka-discount. Kaya nahungog, lagi daan ang buwak, maghilak-hilak, di kapalit o kaang. Una. Kita rabay abasulon. Gikan na dari kanina, wag din palit. Membro gadis mga abnormal. High blood gadyo ko. Mabra, ka natin 50. Ikaw. Ako pa yung pangutanan nga ikaw may mapalit. Kanina ba? Pila ka buk? Balikin intos. Oo. Hay, waraman di ay. Balikin intos ah. Pila rabay may palit di ay? Para manikit. Pila? Pila? Na, daghan na ganigi pang ihap. Kurang libra. 200. Agaray hurot na. Kaya arong libahay. Ikaw na nag-aaral buwan. Ang punig 100 para 500. Kita na marabatuy diha kay hagunoy ra. Karabaw. Hagunoy ra to itadamdan na og kananay. Santa Maria. Kanding-kanding. Maria. Maria. Na, bito Maria. Punig 100. Maria. Patong ganihan ka ng 50. Kana pareha kulor tanan.
Kana kay puwa kay. Kanang tang 50 ra lang balik 500. Tagay kog discount. Pagapin. Dahil pakapin ko na sa ate. Na kung napakapin isa. Tagay kog pagapin sa ma'am. Kana kung kinagamayan ra. Pila ka palok paiton? Pila ka buok? Dahil pakapin. Asa nite? Asa ni nga street Tagalis siya man me. Talo to. Si PJ North. Si PG North. Muslim Village. Muslim Village. Talokto. Talo to. Tarhi mo palit na ako na discount. Kanawagi. Wholesale na discount. Discounted. Salamat Diyan nga mag-imong kwanter, mag-imong pinalit. Salamat eh. Bye-bye. So may pakapin. Salamat eh. Sabi? Balik, kinintos ra. Dusing kumail, di marang saksanan. Anda, nalipay manunuway. Ha, di na mangaway na ho. Wadi ay. Mikil. Pero para mas kang sinina. Ay, magipili. Susunod. Doon na namin nakita mo nagsukilin. Ay, katong usa. Sabi diha, ikaw pa'y tagapagkapin, wag kay batasan, be grateful. Manunuway ka. Madyo na naman, namit kami nagbuwak. Ipa sa, basig kuha nga. Ipa. Sakto te. Ang ihap. Sakto. Okay. Kini, laging nahungag sa buwak. Agatang ipalit na nigbugas. Palit na naman kaang. Bantay na naman. Lapuaan din natin mo ng kaangan. Nagwa na kanon. Natawa. Kaingan mo gabinuang ko na. Gising-isi. Kaon mo ka na nigkaang ka na dyan. Kapay siya ka manunuway. Pinakaangin na ani. A few moments later. Hi guys! Nauli na Miss Alicia. Diyan ka ni mga buwaka na si Jong Atubangan. Maunig ibalhinay ni Diyas sa mga kaang. Nagitamnan ra mga silupin, mga beer brand, mga quaker oat. Napasi kaldirin. Diyan, mao na ijang ibalhin datos kaang. Diyan kayo malagi budget nga daghan. So balig kininto sa lamay among gipalit. Kaya sunod na gud pudog na sobra kay daghan may gipamalit. Napa ijang mga banda na. Mga bago-pa na ijang tinanog. Dagan may pamalit dito mga maintenance lagi tambaw nga na mga madyan na importante basic needs sa unahon sa unay sobrang gamay maka hinahinay palit sa mga wants dyan na dagang buwak na balhininan palagi ng ibang kaang kay mga kuano ng ipanggamit kini mga pusa bitaw nga mga baldi-baldi taga-uwan daari adyo noon po kinakainom agbuwak grabe lagi ang taong pagkahangugarag pananom magbuwak na dapat po sa kilid sa bahay na isang ipananom bago pa man isang ipananom mga pa ni gawas uban ganila laos garing isa dyan luoy lagi pag di asuportahan huhilak sa gahapon pag uli naman na ditso sila dito sa kabasakan panguhag tay kabaw mo na tay kabaw na ano nila sako daghan ja bag maari pa to sa ati Rosemary kay ingan man putog mo kuan kuno pag tay kabaw mo palit ja bawo na silang nagpundo na sila tay kabaw ja kini guys naganahan ko dahaning buwak kay bawo magsaningan dani dito minis dapli krasada ja amang gitbalhin ja dali ras na naghan ang banda pud ja kare na ang plano dani amaning koloran ning kanang murag lingkuranan ja basta murag arong mulami po si Zaba dari sa mga nang katambazanan wa gaji tao karon kay gauwan lagi nagatutug dudanan nga sako sa muari ko sila man ang tanawon og sa buhat ni manang kay basig nasa gilutong merinda ba kay murag gikatasan ko lami man ang ijahang mga isna kay lain-lain ug di suman nasa panghimuon nga mga butsi-butsi kanan na ay puto mga nga na balain-lain ba Iya. Lugaw. unsa nang Mingas lagugaw ni Luni nilabhan yung hapin. lagi mong kamot nang hunaw lagi ka Ano na ko ko. kala unsa man nang nas panaksab Mukay. mut lagi ka adyo ano to yung mga humananang ano na imo nang gipangkit-kita nang na may mga ngipon hulbo Kita ka na tidoy nga na. tinidor yung mga ibe patanawa ko nuko example Pagaling. kaya basig imo nang gipakpakay na mga ngipon mga pinakagipon Buang ang gadi ng imo nang ay tang tanawan hindi ka mag lumo sa hanitawag na nang harina na na lumo-lumoon de pod medyo manghunaw jud kanang kay imo ra lumo-lumo Hindi mo na nagbuang mo ng kuko. ipotos na nimo sa kitkitan kay rong hul magipon wala man tong uban murag Ipon din eh. anim de saan man din na ayan na ande ay sabi ko bag ngipon na imong gipakpaak Kaman sila Rosemary. Wa. uwan man Ilaan ta ni. Na. kinsa ni nang Ay taga na Rosemary yung ta. unsa pa man diha unsang oras ka na matanang Chris. Tres sa kadlawon Suman. jarra
Ano may sumanggi? Hani mapud ni na ran eh. Will. Oil, para sa panang oil. Pahid. Inusnus. Hindi mo pilit. Sa kuwan mo pin. Sa tila. Hulop na galing ko sa super. May hulop ka? Haman. Diba? Uy, hulahop sa ko. Magbay, hulop. Galing ko alas 4 bigyan. Asa kay hulahop ko gaho. Eh, ngit man. Ngit tara hulahop di man kani man ang hus man ni. Ara mang maku amanan di ba sus? Ara maku Sakto na ho. man. Sakto ni mo daga ho. Kamaw mo ra ni. Sila. Ato ka ho ha, bangka ka. Mating ka maku ka ano na, magtulog ka tawo masulod. Ako lagi na. Ha? Tapos kamaw man dai nga ni bisan pag 5 ka oras. Sa parasa man ni nang mugamay katong hawak dani. Ha? Sus, napasarap sa ko. Boom, tarak, tarak. Ano ang anang? Huwag na ako. Hangat man na rin hula ko. Nanda guys! Uwan man daare. Di ko maglaag karon. Kuan naman day ron. Kana na July 18. July 18 naman day karon. Di sa kumula agay na uwan ngil-ngig. Damili sa kalood. Bye-bye! Salamat sa inyong suporta o sa pagtanaw. Ano na ito?